kaso sa dengue, misa ka karon tuiga. Dakbayan sa Sugbo, mo'y naguna. Supply sa kuryente sa Mactan, posible nga maapektuhan sa pag-ayo sa taytayan. 11 anyos nga bata, gilugo sa iyang uyuan, human gihubog. Dakbayan sa Sugbo, mahimo nang mubayad sa loan bisan og way supplemental budget gikan sa konseho. May hapon Sugbo, Kabisayan. 11 anyos nga batang babay gilugo sa iyang uyuan, human gipainom og ilimnon nga makahubog. Una nga gisuwayan og pasuyop og shabu ang bata apan mibalibad kini. Kini eksklusibong giaksyonan ni Edwin Cañete. Gumikan sa paggamit sa ginadiling nga drugas, usa ka uyuan milugo sa iyang 11 anyos nga pagkuwangkon sa barangay Punta Ingganyo, Lapu-Lapu City. Nadakpan kagahapon sa mga sakop sa Mactan Police Station 2 ang uyuan nga si Francis Almudin, 29 anyos, human panamastamasi sa makatulo kahigayon ang iyang pagumangkon sulod sa ilang panimay. Ang hipi sa Mactan Police Station 2 nga si Chief Inspector Kundrano Manatad, mibutya nga samtang nga ubos sa ginadiling nga droga si Almudin, iyang gikuha ang iyang pagumangkon dito sa tunguan o niya gipalabas sa iyang mulingon. Gidaan niya diya sa Ingganyo, sa ilaha, nga giabangan niya, gipalaban niya pagkahuman, gisod niya sa kwarto, gigulat niya, gipasuyop niya og drugs o niya uamusuyop, gipainom niya og tanduay. Ang naitabo, ang babay, ang bata, kol, ayaw kol, ning resist gyud. Human sa paglaba, iyang gipugos sa pagpasuyop og shabu ang bata, apan tungod kay mibalibad, iya usab kining gipainom og ilimnon nga makahubog o gipanamastamasan. Based sa interview na to sa bata, 3 times, iyang gi-rape ang bata. At the day, sir? Kanang adlawa. Ang suspect nga uyuan nga si Francis, halos dili na mutubag sa mga pangutana. Ano, sa may inong doon na to? Bisyo, eh. Bisyo? Isang nagka-inong, ka-drugs. Ka-drugs ka, o niya, nag-inong bagyan. Katulo kahigayon ni mo gi-rape mo pagkumangkod. Anang adlaw? Kinsa may uban mo, ikara. Ginala sa Pencrom ang 11 anyos nga batang babae uban sa mga sakop sa DSWA sa siyudad sa Lapu-Lapu alang sa medico-legal examination. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Duha ka sakop sa pamilya sa mga pusher na dakpan sa Barangay Mactan. Kinigaksyonan ni Edwin Cañete. Nadakpan sa Mactan Police Station 2 ang inahan ug anak atol sa gipaygayon nga bypass operation dito sa Barangay Mactan kagahapon sa hapon. Ang nadakpan na ila nga sila si Adela Bancali ug Dexter Bancali. Ang hipi sa Mactan Police Station 2, Chief Inspector Kondrado Manatad, nagkanayon nga dugay na nilang gibantayan ang pamilya human gipahibalo sa mamumuyo diha sa maong lugar sa pagpamaligya nila og siyabo. Ang mga customer kanang construction worker. So immediately nagkandaktag bypass operation. So nadakpan nato siya og iyang anak. Giangko ni Adila nga namaligi sila og ginadili nga drugas. Bago pa nga. Ha? Bago pa. Bago pa lang. Ano na kuha mo kali? Naaghat mo kapag paninda og drugs. Ha? Ha? Ako pa nga para pangandam to tanga ko sa bistad. O ba? Asa imong banaw ay trabaho? Na man construction 200. Ano imong matod sa iyang anak nga si Dexter, ang ilang pagpamaligya og drugas ilang giandam alang sa piyesta sa ilang barangay ugmang adlawa. Kuno na lang. Ha? Ang kuno na lang. Ang kuno na lang? Mm. Ano ang kuno na lang? Imong mama ni ang kuno, mama ni ikaw diga mo ang kuno. Ay, amo na gid. Ha? Mao ni inyo panginabuyan, inyo wa. Pinamdan to sa pista ba? Mukabat sa 60,400 pesos ang pinakiting shabu ang nasakmit sa kapulisan, lakip na 400 pesos nga bypass money. Ang duha, adto na, mamista sa prisuhan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5! Dili port congestion ang hinungdan sa pagkalangay sa mga pagdiskarga sa mga sinakong bugas
sa NFA sulod sa lima ka barko. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. No, the problem is not serious. We have been accommodating NFA vessels. Gihimakak sa Legal Counsel sa Cebu Ports Authority ang congestion diha sa international port nga mo hinungdan nga nadilatar ang pagdiskarga sa 800,000 kasakong bugas sa NFA gikan sa Vietnam. Giklaro ni Attorney Yusop Ukong nga sukad kaniadto usa ka berthing area ang ilang gitagana sa mga barko nga nagkarga og bugas alang sa NFA. Andam sab nilang ihatag ang laing area sa Pier 2 apan nagdumili ang NFA sa pagdawat ni ini. Mata ka balon, sa'yo kaso nila. Ha? Basin, dagara kayo bugas ron. No, na, unya na lang sila mga load. Kana mamihit ng bugas. Kawat sa bugasog ang kadako sa international vessel mo gikabalakan sa NFA sa gayong adto nila idiskarga sa Pier 2 ang mga bugas. Apan ang CPA ni pasalig nga di kini mahitabo ang kawat tungod kay anaa kanunay ang presensya sa port police. So of course, the suppliers will be worried about it. No? Okay. The longer it stays there, it's more prone to the elements. They're aware of that. That's why they're hurrying up, perhaps. And, but you know, caught between kwanta ba nga. They want it. We want it to be done immediately. But here comes the situation. No, but there's no privilege. Alarming. Of course, di man ta makalikay ng uban nga walay makaon. Mangita jo bugas dia. Dai bugas gud ang gamiton to. Ano man siniligod sa dan? Nagtinguha ang duha ka habig nga gamiton ang luyo nga bahin sa Malacañang sa Sugbo nga dugang dungguanan sa mga barko nga nagkarga og bugas sa NFA. Apan sugyot sa NFA, there is that need again to expand. Expand the port. And murag if I'm not mistaken, it's already in the pipeline. Ano na sa big plan yun sa RDC na i-extend ang port area. Usa ka barko ang nakasugod na og diskarga sulod sa Cebu International Port samtang laing lima pa ang naghuwat sa ilang turno sa pagdunggo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Lakip nga posibleng maapektuhan sa pag-ayo sa taytayan mo ang supply sa kuryente sa Mactan Island. Magkuwang unya sa supply sa kuryente sa higayon nga matandog ug maguba kini. Ani ang report ni Marian Ubay. Mitungha sa emergency meeting sa Mactan Cebu Bridge Management Board, CBMB, kaganihang buntag ang mga nagkadaiyang sektor nga naapektuhan sa pag-ayo sa First Mactan Bridge. Dili lang ang tubo sa tubig sa MCWD ang apektado ug ang ka-traffic nga resulta niini. Nabalaka usab karon ng East Asia Utilities ang nagsupply og kuryente sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod ni Roger Lim sa East Asia Utilities, maapektuhan usab sa pag-ayo sa Mactan ang mga kable sa kuryente nga nagsubay sa maong taytayan. Kini ang naghatag og dugang supply sa kuryente sa isla sa Mactan. 44 megawatts lang ang masupply sa East Asia Utilities sa isla nga nanginahanglan og 80 megawatts. Sa higayon nga matandog kini og madaot, magkuwang na ang supply sa kuryente. My warning to you guys, because you didn't even coordinate with us. Yes, if you do not know how to handle that line, even right now we can de-energize that line at the time, but there will still be induced voltage to that line. Gipadayag usab sa Regional Director sa Department of Tourism, Rowena Montesilio, ang kahasol sa mga turistang mobisita sa Sugbo tungod sa pag-ayo sa taytayan. Kipang-usab nila ang mga itinerary sa mga turista aron makalikay sa grabe nga traffic. Usa sa mga solusyon sa pagpameno sa mga sakyanan nga moagi sa taytayan mo ang paggamit sa mga ferry boats sa paglabang sa Mactan Channel. Siguro initially we will provide ferry services from Pier Cebu Bayport going to Anton's, yung sa may Lapu-Lapu. Katabi ng yacht club. Mm. Oh yeah. So what Cebu Bayport? Pier 3 or Pier 1? Kung saan yung ating terminal? I just received text message. Baka daw next week parang driver. Alang Saksyon Bisaya, Marian Ubay, News 5. Telecom company gihatagan hangtod Lunes alang sa pag-deactivate sa ilang cell site sa Barangay Apas, Lahog. Mga lumulupyo mireklamo nga nasakit sila og cancer. Kinigaksyon na ni Jinky Rosit. Na to, gipilit na
Atul sa pagsira sa Globe Cell site sa Barangay Apas kagahapon, way representante sa maong kumpanya ang mitunga na sabutan sa Globe ug sa barangay sa miaging semana nga i-deactivate ang cell site tungod sa reklamo sa mga residente nga daghan ang nagkasakit og cancer. Kaganiha padayon pa kining nag-operate. Gitagalan sila hangtod Lunes sa pag-deactivate human gi-revoke sa City Council ang ilang permit. Kung dili sila mo cooperate, so most probably Monday or Tuesday, mapugos yun ang taga-approve o representative sa NTC to shut down or to deactivate. No? So for sure, di, mas nakakuha siguro ang TRO kay karon o until Monday o kuman. No? Dungan unya sa hingpit nga pagsira sa cell site, mausab ang pagkawagtang sa signal sa Globe sa maong dapit. Apan base sa public consultation, mas gipili sa kadaghanan ang Y-signal sa ilang cellphone, itandi sa magkasakit ug mamatay sa sakit nga cancer. Pero matod pang dokla pa o sa katong mga cancer survivor ng mga tao, regardless kung Y-signal o mas prefer sila Y-signal, nga mas mayo ilang panglawas din. Sa uwahing ihap sa Barangay Apas, miabot na og 35 ka residente sa Sitio Calvary, Barangay Apas ang namatay sa sakit na cancer sud sa 5 ka tuig sukad sa pagbarug sa cell site sa maong dapit. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Chief of Police sa Naga gitaktak ang iyang katungdanan tungod sa kapakyas niini sa pagdeploy og security sa mga delegado sa Central Visayas Athletic Association meet. Usa ka maestro sa Naga uban sa delegation sa Mandawi ang nabiktima sa tulis. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Gipaabot lang nga mahuman ang si Viraa, ang hepe sa Naga City Police Station Superintendent Jovito Canlapan. Gipalagpot sa pwesto ni adtong Pizza 13 niining buwana tungod kini sa pagpabaya niini sa seguridad sa mga delegates sa Siviraa ug nabiktima sa pagpanulis ang principal sa usa sa mga delegado sa Mandawi City. May lapse talaga. So nakita yon ng regional director natin, and our regional director is very keen, especially on major events like Sinulog, IEC, APEC. So let us not be complacent in any way. So yung nangyari doon, nasalisihan tayo, So sample yun. For the other station commanders to be serious in any kind of activities like matod ni Guy Ranod, maayo ang gipresentar ni Canlapan sa security plan apan napalpag kini sa pagpatuman. Si Canlapan dunay 50 kasakop sa Naga Police Station ug wa mohimog deployment sa iyang mga sakop samtang nagpaabot sa augmentation gikan sa provincial headquarters. Usa ka adlaw sa wala pa ang opening sa Siviraa, ang provincial headquarters mupadala unta og dugang pulis apan nibalibad si Canlapan kay wala siya'y ikapakaon niini. Domingo na sa buntag nangabot ang dugang pulis human sa naitabo nga pagpanulis. That was what I learned from my deputy for operations, that he should have sent last Saturday, but due to maybe miscommunication or on the food preparation, so yun, kaya naging Sunday. Sila si Superintendent Alvin Balio, Superintendent Rachel Carmelo Dayon o Superintendent John Clark ang girekomendar ni Guy Ranod nga pilian ni Mayor Valdemar Tso nga ipuli. Sa tulo, si Clark ang napilian sa Mayor ug karong adlaw. Pirmahan ni Guy Ranod ang order. Ang mayor nireklamo nga dili lang siya hatagan og hepe nga officer in charge o kaha-acting kay nahulog og giduaan ra ang syudad sa Naga. Ang gusto ni Chong ang iyang mapilian, himuon gyud permanente nga hepe sa iyang syudad. We're not playing with all the municipal and city mayors. It's just we are under Comelec control, and first we have to give OIC. Then after that, maybe they can be acting. Then later they will be permanent. But regardless of permanent or not permanent, it's always the discretion of the regional director and also the provincial director on when to relieve his men. Because kahit gusto ang mayor dyan, pag nakita ng provincial director na relaxing siya doon, pwede siya relieve anytime. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte,
News 5. City Hall mahimong mubayad sa loan bisan walay supplemental budget nga aprobado gikan sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang opinion sa City Attorney base sa ilang kontrata sa bangko. Ani ang report ni Leslie Caminade-Vistil. Alang kang City Attorney Jerome Castillo, mahimo nga mubayad bisan unsang oras sa si Mayor Michael Rama sa prepayment sa SRP loan bisan walay approved supplemental budget gikan sa konseho. Matud pa ni Castillo, base sa kontrata tali sa Land Bank ug City Government, obligado nga mubayad ang Dakbayan sa kinatibuk-an nga utang sa higayon nga mahalin ang sobra sa katunga sa yuta sa SRP. Matud ni Castillo, igo na nga gihatag nga authority sa konseho ngadto sa mayor nga makigdil niini sa bangko. Gihatagan og lugway ang syudad sa Land Bank hangtod Agosto ning tuiga sa pagbayad sa utang nga mudyo karong adlawa. When they had that MOA, kanang subsidiary loan agreement, nipasar na sa konseho. Gitagaan nila sa authority ang mayor to enter into that contract. And when they gave the mayor the authority to sign that contract, it also includes the authority to observe religiously the provisions of that contract. So nganong kinahanglan pa magyudang mangitag laing authority when in fact when you entered into that contract, you already authorized the chief executive to fulfill those obligations including among others full and final payment kung manubra na. So meaning attorney, anytime pwede rin makakuporta si mayor para ibayad? Yes, because you already gave them that authority. Ang buhatan sa mayor, miduso na og supplemental budget nga naglakip sa pag-impas sa giutang sa syudad sa pagtukod sa SRP, apan wala kinitanduga sa mayoriya sa konseho sa mga sakop sa BOPK. Sa laing bahin, gisalikway ni Castillo nga dili sayon ang pagpahamtang og laing suspension batok kang Mayor Michael Rama. Laing kaso nga gyatubang sa mayor og mga opisyal sa City Hall ang pagpanghatag sa syudad og 20,000 pesos nga calamity assistance sa tanang empleyado sa City Hall. Matud sa City Attorney, dili dayon mapatuman ang order tun kay adunay 30 kaadlaw nga makaduso ang mayor og motion for reconsideration. Og kun mahukom gikan sa suspension bisan sa motion for reconsideration, gikinahanglan usab ang approval sa COMELEC sa pagpatuman manini. If naa magay adverse decision against the mayor, vice mayor, or whoever the respondents, it cannot obtain finality. So how can you execute that one? You can only execute if it is a final and executory decision. But under the rules, it does not gonna become final unless the lapse of that 30 days. So assuming naa magay na mulapse pa ang 30 days bago siya mahimong final. And that is further on the assumption nga walay i-file nga motion for reconsideration within that intervening period. Assuming ha, i-deny sa nila ang MR outright. Assuming, they still cannot immediately execute it. They have to go to COMELEC pursuant to resolution 10030. Because ang isulti dito, no suspension can be had unless there is prior COMELEC approval. Alang sa Action Bisaya, Leslie Caminade-Vistil, News 5. Pipila ka mga kawani sa Talisay City Hall di makadawat og sweldo human mi mando ang COA nga pabayron sila sa kantidad nga naglambigit kanila niadto pang tuig 2001. Lakip sa gimando nga pabayron mao ang kanhi amahan sa syudad nga si Eddie Gulyas. Si Leslie Caminade-Vistil sa report. Pipila ka mga empleyado sa Talisay City Hall ang posibleng di una makadawat silang sweldo karong buwana. Human mimando si Talisay City Mayor Johnny V. De Los Reyes nga on hold una ang ilang mga sweldo. Kinihuman ang Commission on Audit ng Mando kanila og kang kanhi Mayor Eddie Gulyas sa pag-uli sa gikatahong nakuha niining kwarta nga mubalor og 29.4 million pesos. Si De Los Reyes mipadala og demand letter sa mga trabahante sa City Hall og kang former Mayor Eddie Gulyas aron pabayran ang gipangayo sa COA. Kinahanglan niini nga bayran ang 8.5 milyon pesos samtang nahabiling 20.9 milyon pesos bahinon sa pagbayad sa mga trabahante sa City Hall nga nalambigit sa mga kontrobersiya. Sa tuig 2001 hangtod 2004, nahitabo ang iyong 26.9 million information technology project din computerized na ang tanang trabaho sa kagamhanan sa Talisay. Lakip na ang gikatahong overpricing sa liquid fertilizer. Notice, akuha notice of execution. So, wala man sa ko'y mahimo. Kaya kung ako nagunta personally, maluoy ba tanining mga empleyado nga naamong laing taon. So, murag sakit apod sa kundughan, pero wa man sa ko'y mahimo kay tungod kay ako may giordiran. Gitagaan lang gayon kong 5 days to inform
may tungod sa execution nga ipa-implementar na. Sa gipadalang press statement ni Gulyas, iyang gipadayag nga ang maong kaso anaa sa Korte Suprema, hinungdan nga di na lang niya tubagon ang demand letter ni Dilos Reyes. Mapasalamaton hinoon siya sa demand letter ni Dilos Reyes aron sa mapadali ang ilang gisangat nga TRO. Samtang wa na mihatag si Dilos Reyes og komento kalabot sa daga nila sa politika, tuod kay matud pa ang katauhan sa talisay na lang ang ilang pahukmon. Gana kay nakita man gyud sa ato ang kuwa nga ilag yung gimaneubra ang maong mga pamaagi. So mapugos gyud sila sa pagbayad. Ang katawhan nalay maghukom ni anang tanan. Tungod silang gibuhat sa dako kaayong kantidad nga which ang mga tao nagpabilin sa kalisod, ang mga tao nagantos kapait silang panginabuhi which kanang kortahan. May nalaman ta to nga gihatag nag programa direct sa kahimtang sa katawhan sa talisay. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadivistil, News 5. Misaka ang mga kaso sa dengue dinhi sa Central Visayas sukad sa buwan sa Enero. Mas taas kini kun itandi sa milabay nga tuig. Ang dakbayan sa Sugbo ang adunay labing daghan nga kaso. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Bago na uman kay murang to. Sukad Enero hangtod Pebrero 13 ning tuiga mitala na ang buhatan sa Regional Epidemiology Surveillance Unit Conreso og 1,500 ka mga kaso sa dengue sa tibuok Region 7. Sa susamang panahon sa milabay nga tuig, mikabat lang kini og 1,000 ka mga kaso. Matud ni Renan Simafranca, naguna ang siyudad sa Sugbo nga dunay 165 kakaso sa dengue, dinusang namatay. Mandawi City nga dunay 89 kakaso apan walay namatay. Lungsod sa Liloan nga dunay 57 kakaso ug usa ang patay. Lapu-Lapu City nga dunay 48 kakaso ug duha ang patay. Ug ang Konsolasyon nga dunay 48 gihapon kakaso ug usa ang patay. Matud ni Simafranca, ang maong figures gikan sa report nga gisumiter sa mga hospital ngadto sa Department of Health. Naay gamay nga pagsaka sa gidaghanon pero dili pa gyud kayo alarming, no, kay distributed pa man sa other ko ano towns o municipality. Pero mga sad na di pod angay kakumpiyansaan. Padayong awhag sa reso sa publiko ang padayon nga paglimpyo sa palibot aron malikayan ang pagdagsa sa mga lamok. Sa tibuok tuig 2015, miabot ang kaso sa dengue og 14,000. Bisan og dunay dengue vaccine, di gihapon angayang mukumpiyansa ang mga tao. Di lang pud ta maghinalig, no? Gaya di kay magpabakuna na, di na lang pud manglimpyo. Ano, kaya ang ato ra bang eligible age sa anong dengue, 9 years old up to 45 lang. Nya kuan di man pod lang kay dengue ang pwede madaan ng lamok, pwede pagani chikungunya, pwede zika. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nagkapundok ang mga responders sa nagkalain-laing distrito sa Sugbo alang sa usa ka Provincial Disaster Risk Reduction Management Orientation kaganihang buntag. Lakip sa mga orientation ang pagpalaom sa kasayuran sa mga responders mahitungod sa ilang dakong responsibilidad pagluwas sa katawhan gikan sa kalamidad. Gitataw sa head sa PDRRMO 7, Baltasar Tribunalo Jr., nga importante sa ilang trabaho ang pakigdait o pag-ila-ila sa ilang mga kaubanan gawas sa ilang distrito. Dugang paniya nga dili lang unta sila kutob sa pagresponde kundili hatagan sa bunta og dakong bili ang pagpangandam. Kumulay diyan ang kapitan og kamupot. Mga pulis nga nalambigit sa pangilkil sa ilang dinakpan ipaubos na sa pre-charge evaluation. Si Ray pasaporte sa detalye. I was able to talk to Police Chief Inspector Aileen Rikla, the chief of IDMB Cebu City. She told me that the content of their investigation is they are recommending. Girekomendar sa investigation ang Detective Management Branch IDMB Cebu City Police Office ngadto sa PRO 7 nga ipaubos sa pre-charge evaluation ang 7 ka pulis sa CIB. Nunot kini sa pasangil nga nangayog 150 mil pesos ang gipasangin lang mga pulis sa duha sa upat nila kadinakpan niadtong Domingo sa hapon bugti sa pagbuhi sa managagawng Mervin og Christian Pardillo. Nakita sa IDMB nga dunay igong basihanan
ang pasangil sa Hulidap batok sa pito ka pulis sa CIB. It is now being handled by our discipline and law and order for the eventual designation of a summary hearing officer and the designation of such before the proper summary hearing will start. Sa pre-charge evaluation, hatagan og kahigayunan sa PRO 7 ang mga giakusahang pulis nga makatubag sa pasangil batok nila. So mura ni og diha nagi ipahigayon nga hearing. Yeah, nasaka na sa region for the conduct of the formal investigation. Then kung ang recommendation sa Cebu City Police Office kay for pre-charge evaluation at so nanakaroon sa law and order pag-designate og kinsa sa mariring officer. Sa pito ka pulis sa CIB, lima ra ni ini ang girekomendar sa IDMB human nasuta nga ang usa nag-schooling samtang ang usa absent ni atong higayuna. Dihang nagpahigayon og preventive patrol. Kaganihang buntag, gimando sa Regional Director Chief Superintendent Manuel Garlan nga ibalhin sa Regional Police Holding Admin Office kung RPHAW ang mga pulis aron mamonitor ug matutukan ang nagpadayong investigasyon. Their presence can be, kining readily, available if ever they are needed. Part of routinary procedure lang na pagbutan nila sa kwan holding unit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagtigob ang tanang City Provincial Directors ug Chief of Police sa Tibuok Rehiyon alang sa workshop seminar nga ipahigayon agig preparasyon sa anti-crime lambat sibat program sa PNP. Sa maong workshop, gitudluan sila sa mga strategiya sa maong programa. Matud sa PRO 7, daghan ang proseso niini nga kinahanglan tumanon sa mga kapulisan din usa niini ang crime reduction o crime prevention. Sa crime prevention, musulod dinhi ang pagpahigayon og checkpoint o plan bakal sita o plan galugad, lakip na ang accounting sa wanted person. Tinguha sa kapulisan nga musubay sa saktong proseso ang mga pulis sa pagpahigayon og mga operasyon. Ang ato ang crime incidents din sa Central Visayas, but somehow we have to reduce the crime incidents din sa ato ang rehiyon para at least we can be assured that we are safe and secured. Happy Friday everyone! Mga igsoon, motuo mog sa dili. Gisuspenso ang pagpahamtang sa pagbitay sa usa ka 42-anyos nga babaeng piniriso sa Vietnam human siya nagpamabdos aron makaluwas sa tukmang kamatayon. Ani ang dugang detalye sa mong report. Napriso si Nguyen Thi Hue ni atong 2012 tungod sa kasong drug trafficking o gihukmang mamatay pinaagi sa firing squad. Aron makaluwas gikan sa pagbitay kaniya, mipalit si Hue og semen gikan sa iyang kaubang piniriso sa kantidad nga $2,200. Nagpamabdos siya gamit ang semen pinaagi sa insemination. Epektibo ang gihimo ni Hue tungod kinanamkon man siya og naluwas siya gikan sa pagpahamtang kaniya sa silot nga kamatayon. Matud pa nga gidili sa balaod sa nasod sa Vietnam ang pagpatay sa mga nanamkon nga mga piniriso o kon katong mga inahan nga adunay anak nga nagpangidaron og 3 anyos paubos. Giusab ang iyang sentensya og inay kamatayon, gihimo na kini nga pagkabilanggo sa tibuok niyang kinabuhi. Tungod sa maong hitabo, gisuspenso ang mga opisyal sa prisuhan tungod sa giingong pagbabaya nila human nabuhat kining butanga ni Hue. Gani, dili kini mao ang unang higayon nga adunay piniriso sa Vietnam nga nakaluwas sa silot sa kamatayon tungod sa pagpanamkon. Nakaluwas sab ang usa ka babae nga anaa sa death row ni atong tuig 2007 tungod sa pagmabdos niini human kini napasagdan sa mga nagbantay sa prisuhan nga nakigtagay sa lawas dong kalipay uban sa laing lalaking piniriso. Ug mao kadto naglangkob sa tong live news karong hapon alang sa walay karapusang mga chika o balikon ninyo matag alas 7 media sa buntag weekday sa Rite JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukat Sera mga toward of the game nagkanayon. Hindi lahat ng mga ahas sa gubat makikita, ang iba everyday mo pang kasama. Kaway-kaway naman sa mga best friend diyan. Agay. Ang
Grado ro lang ko yung... Kaway-kaway sa best friend. Pagbantay sa ahas. No? Yes. Well, it's a weekend, Glenn. So, have a good weekend, everyone. Have a good weekend, kapatid. Maukanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita ng pundasyon sa Ligdong Opinyon o Konkretong Solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kaya di ilang kutob sa balita. Aksyon!